Hi guys, mahal ta guys. Mahal ta guys. Manok ko sudan guys. Dapat pag tubig ako papa guys. Hmm. Malantiyan na magkawin totoo guys. May sudo papagalin na. Lapit sud. Oh. May pangato ka magkaon, no? Oh. Salamat today. Pay-pay daw, pay-pay. Yeah. Awa kay na ako guys ay. Hindi lang sana ay. May plastic dari ata. Ano nasabi? Talambe oy. Ngaw ta guys. Shout out ko na sa mama ha. Na nasa balay. Wala sa ko kapalit og supaw guys ay. Eh, wala sila stock. Wala lang kanila lang ako gipalit ko. So, masala lang stock. Manok guys. Rubak na ta guys. Rubak na ko to sa kalami. Wala sa isol guys eh. Bagong tahan guys. Oh, bagong pa.
Ngita guys eh. Huwag ipaandar ang aircon. Hmm. Ano ba? Nag-arab. Tara guys. Sabayin niyo ako ng kumain. Crunchy. Saka na mo deh.